Atong palakpakan kusog si Pastor G.R. Mendoza. Woo! Salamat pa. Ayong gabi sa tanan. Sensya na mo sa ko ang mata ha, basta na bata. Pilar yun. By the way, salamat kay sa inyong pag-ampo no kay kanang sa prayer sa ako ang asawa kay kanang safe gyud ay ang pagpanganak kitagaan mi sa Ginoo og baby girl. Salamat sa Ginoo. Kay andam na baka sa pulong sa Ginoo? Amen. Thank you, Lord. Nalipay ba ka nga nakatapad ka sa imong tapad karon? Ang uban mura magnaguol. Itaw. Okay. So I know nga dunay giandam ang Ginoo para sa atoa. Amen. And gusto sa Ginoo ba nga kanang ang atoa bitong kasing-kasing andam og kanang nausab nga kasing-kasing. We need to have kanang new heart sa dihang maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Kay para makadawat ta. And ang atoang pagsimba mao nay nag-prepare sa atoa para maka-receive ta sa word sa Ginoo. Amen? Mao gani na nga importante kaayo nga moapil gid ta sa pagsimba tungod kay anang paagiha ang atoang kasing-kasing atong hunahuna ato ang kinabuhi maandam sa pagdawat nato sa pulong sa Ginoo. Murabag hinamdom ko sa pulong sa Ginoo katong new wine. Ang new wine dili siya pwede ibutang sa old wineskins. Tama? Kay kung ibutang nimo ang bag-ong wine sa old wineskins, unsa may mahitabo? Mabuslot, mubuto, mausik, masayang. In other words, ang new wine, bag-o siya, kung ibutang nimo sa old wineskins, dili siya ma-preserve. Hello? Muna nga, ang new wine, nagkinahanglan siya og new wineskins para ang new wine ma-preserve. Amen? Inana pod sa ato ang kinabuhi. Ang new wine represents the Word of God, ang pulong sa Ginoo. In order for the Word of God nga ma-preserve sa ato ang kinabuhi, nagkinahanglan siya new wineskins. Nagkinahanglan siya bag-o nga kasing-kasing. Nagkinahanglan siya bag-o nga hunahuna. Amen? Okay? Let us pray. Mag-ampo ta. Lord, we thank you and we honor you, God, karong gabi una. Salamat, Lord, nga daghan kay kagiandam para kanamo, Lord. And we're so excited, Ginoo, nga imuhaming usbon, imuming dasigon, imuming i-encourage, Lord, sa imuhang pulong karong gabi una. And Holy Spirit, we believe, Lord God, that you are right here with us tonight, Lord. Nga mamuhat jud ka, Ginoo. Holy Spirit, we just allow you, Lord God, to move in this place, Lord. Imuhang presensya, mo'y maglihok sa matag kasing-kasing namo, Ginoo. Dalaygon imong pulong karong gabi una, Lord. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Doon na sa taytan-awan, mubo kaayo nga video.
magtuyok ang atong isgutan karong gabi una mga igsoon. Okay? Tonight, nagisgot ta about what foundation are you building? Unsa man nga pundasyon or unsa man nga foundation ang imuhang gitukod or ginatukod. In Matthew chapter 7, verse 24 to 27, akong basahon ang pulong sa Ginoo. Mateo 7, 24 ngadto sa 27. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini may sama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay kini natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mutuman niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, natumba kini ug nagunob. Kung magisgot ta about foundation, the word foundation, mga igsoon, it means a usually stone or concrete structure that supports a building diha sa ilalom. In other words, kung ang foundation di ay ang pundasyon, usa na siya kanang konkrito, lig-on, no? Nga namugna diha sa ilalom in order for the building or usa ka structure nga magtindog or magbarog. Hello? Kay kung ang usa ka building, ang usa ka structure or usa ka balay, kung walay foundation, unsay mahitabo? Matumba. Tama? Kay wala may naghawid sa ilalom. So, tonight, dunay usa ka pangutana karon, unsa man nga foundation ang atoang gitukod sa atoang kinabuhi? Are we building our lives diha sa right or strong foundation or diha sa wrong foundation? Kung mangutana ko ninyo karong gabi una mga igsoon, to describe your house. Sige daw, patabang ko ninyo. I-describe ko no inyuhang balay. Sige, dire nga side. I-describe inyuhang balay. Unsa man yung istorya? Naasa santo ninyo inyuhang balay. How about dire? Siguro ang inyong itubag, amo ang balay kay kanang blue ang color. Okay, anak nala, ako nalay mo tubag. Dili man mo tingog. How about dire? Siguro ang inyong itubag, kuan kanang concrete daw ang silong. How about dira? Naigate inyong balay. How about dire? Nalikay daw ang kilid. Kasagara, kung mangutana ko to describe your house, ang inyong tubag kay ang color, ang design, di ba? Inana, no? Ang design, inani kadaka mo ang balay, dako kaayo, day na ay garahe, day na inani, anak, dayon, ang among luti, ingon ana, mo ginay kasagara, day na among balay kay kanang 5 ka kwarto, napadyoy kwarto para sa iro, no? Napadyoy kwarto para sa iring, kapagid sa ilaga, kasagara mo na inyong tubag. Hello? Kung dunay mangutana sa inyo to describe your house, kasagara walay mutubag about sa foundation sa balay. Hello? Diba, no? Wala, ang foundation na mo, brad, grabe na, ani kalalom. Dili gyud kasagara, kana radyong makita, kanang dili sa ilalom. And you know, kasagara, you don't know anything about your foundation, pero abi ninyo mga igsoon, it is the foundation of your house that makes the difference. Kay og wala ang foundation sa inyong balay, kanang kagwapo sa imuhang balay, kanang kanindot sa imuhang balay, kanang kadako sa imuhang balay, og walay foundation, wala ranay pulos. Hello?
Bisan pag daghan kinagkwarto, bisan pag inani, bisan ingunana, walay pulos nga naman, walay foundation. And the Lord wants us to understand nga ang pagtukod sa ato ang kinabuhi diha sa lig-on nga pundasyon ang pinakalabing importante. Amen? And so Proverbs 24 verse 3, digayon ang pulong sa Ginoo, it takes wisdom to build a house and understanding to set it on a firm foundation. Nagkinahanglan og understanding. And karong gabi una, kini atong hisgutan, this story is for you and me. Ang pagtukod sa balay is samara sa pagtukod sa imuhang kinabuhi. Ug sa imong pagtukod, dunay pangutana, nakapili baka sa sakto nga pundasyon. Ang tinguha ra gyud sa Ginoo mga igsoon nga ang matag usa nato ang atong kinabuhi sa dihang i-build nato atong tukuron ang atong kinabuhi, ang desire sa Ginoo nga ang atong kinabuhi matukod diha sa sakto ug lig-on nga foundation. Building your life in a wrong foundation will bring you to destruction. Hello? Building your life in a wrong foundation will bring you to destruction. Kay ang mga balay nga lig-on, kasagara anak mga igsoon, standard ang foundation. Hello? Kay kanang dali ra nga matumpag o dali ra nga mahugno, gamay lang kaayong linog matumba dayon, substandard ang foundation anak mo nang dali ra kay mahugno. Mo na sa ato ang kinabuhi. Karong gabi una, i-allow na to ang Ginoo nga maoy mutukod sa imuhang kinabuhi. Amen? No? Sa Hebrew 3 verse 4, ingon ang pulong sa Ginoo, for every house is built by someone, but God is the builder of everything. Siya ang magtukod sa tanan mga igsoon. Just allow the Lord karong gabi una nga mo control sa imuhang kinabuhi. O karong gabi una, iniguli nato sa tumbalay. I know nga makapamalandong ta sa pulong sa Ginoo. O makadesisyon ta sa dili pa ta muli aning dapita nga ang ato ang kinabuhi tukuro nato diha sa strong foundation. Doon ako diretso na ko sa mga points nako. How to build your life in a strong foundation. Mubo ra ni mga igsoon. How to build your life in a strong foundation. Si Jesus, nag-isgot siya sa verse nga atong gibasa ganina, ingon siya nga, the only way to build a strong foundation is by obeying His words. Pagsugot sa iyahang pulong. Ingon siya, everyone who hears these words of mine and acts on them may be compared to a wise man who built his house on the rock. Asa man ka mga igsoon, katong maalamon nga tawo nga nagtukod sa iyang balay sa bato or atong tawo nga buang-buang nga nagtukod sa iyang balay sa balas. Dito gyud ta sa usa ka tawo nga maalamon. Amen? Number 1, how to build your life in a strong foundation. Number 1 is hear His words. Amen? Hear His words. Unsaon man nato mga igsoon, expose nato atong kaugalingon sa kamatuoran. You can do this by reading the Bible. Unsaon nato nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo, sa dihang mubasa ta sa pulong sa Ginoo, sa dihang moadto ta og simbahan, sama ani nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Amen? So number 1, how to build your life, no? Diha sa lig-on nga foundation, in a strong foundation, hear His words, read the Bible. Ang kasagara mga igsoon, karon ang panahon nato karon grabe na kaayo ang social media. Tama? Kasagara murag walay siguro no, dili pa ko sure pero siguro walay usa nato diri nga walay Facebook account. Oh, naaga ni si ate, oh. Kasagara na ay Facebook account. Naa sa Facebook, no? Kasagara na.
Pero kabalo baka mga igsoon usahay bisan kita nga mga Kristohanon, bisan kami dunay mga higayon nga mabiktima ta sa social media. Matingala ka nga taas na kayo ka og oras nga na Google, sige lang ka og scroll, sige lang kag scroll, sige lang kag no? Kabantay mo hantod nga doon na pa yung mga posts sa mga friends nga kanang okay raon ta og taga-scroll nimo pulong sa Ginoo. Wow, hallelujah. The Lord is with you. Kanang mga ana, naapoy mga lain kaayo. No, mga dili na gid angayan tan-awon, dili na gid angayan basahon. Grabe ang social media karon tapos napad yung mga pinulungan nga matingala ka. Tingala ko nga trending man kaayo ning kuan, Lodi. Lodi. Kalibog jud ko, wa jud ko kabalo. Honestly, wa jud ko kabalo sa nang Lodi. Nangatana ko sa kong asawa, ang kupay, usa din ang Lodi. Idol ba, gibali. Din apa joy, pet, malu. Malupit, di ay, gibali. No, usay, maapiktaran ang dunay influence ang social media. Nga naman na mga igsoon, tungod kay dako kaayo kag time nga gi-google anang butanga. Mo nang dunay mga influences nga miapiktar sa imuhang kinabuhi. Amen? Pero kabalo ka mga igsoon kung dako kag i-google sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo ang pinakanindot ug dapat nga mo-influensya sa ato ang kinabuhi. Amen? Now, sa unsa pa man pamaagi to hear His words. No? Say makawat atong oras sa social media, sa Facebook, sa sigig tan-aw og TV, no kanang mga probinsyano, grabe, duha na katuig. Nawala na lang si Unyok, nailisa na lang ni, singalan na tong bata. Hindi, pagit sila mo angkon, kabalo ba na sila. Di na ito mag-iskot na to. No, kabalo ba mo, doon na study, ingon sila, nga kung ang usa kuno katawo, mag-edad og 70 years old. Ang pulo katuig ana kuno gigahin kuno niya sa pagtan-aw og TV. Kung totalon kuno tanan ang oras nga iyang gigahin sa pagtan-aw og TV, moabot kuno og pulo katuig. Unsa kasayang og ang kakataw-onon pa jud kaayo kanang pulo katuig duha ka tuig ana, imo kunong gigasto or gigahin sa pagpangita sa remote. Asa ang remote? Nakakita ka sa remote, nagasto ka og oras, tama? Kung totalon kuno tatanan, 70 years old imong edad, duha ka tuig kag pinangita sa remote. Kabantay ka sa remote. Unsa kasayang ang oras mga igsoon. Pero murarag wala, tama? Hello? Muna nga, mas maggamay na lang ang atong panahon sa pulong sa Ginoo, no? Kaysa sa mga butang sa Ginoo, muna nga nadaghan sa mga butang sa kalibutan. Unsa pa man pamaagi nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo by reading books. Una na gid ana ang Bible, ang pulong sa Ginoo. Kay nga naman mao ni ato ang pagkaon mga igsoon. Kanunay nato ning ginahisgutan, kanunay namo ni nato ning madunggan nga ang pagkaon, mao ni ato ang pagkaon sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Kung gusto ka nga manambok ang imong espirituhanon nga kinabuhi, dili lang imong pisikal, no? Kung gusto ka nga kanang kanang manambok imong kinabuhi espirituhanon, pakanaa sa pulong sa Ginoo. Basa sa pulong sa Ginoo. Amen. Doon na day mga tao nga dagko kaayo pero ang espirituhan niya kinabuhi perting luoya. Nga naman, wala na may pagkaon. Halos gatinga na, halos maglisod na. Nga naman, kulang man og pagkaon sa pulong sa Ginoo. Mao ni atong pagkaon, amen? Para makapadayon ta diha sa Ginoo. Unsa pa man, by reading Christian books, mo na nga pwede ka mo invest ka og mga Christian nga mga books nga naman mutabang na nga mo lalong pagid imong pagtuo diha sa Ginoo. Ayaw na mo basag pocketbook, wala naman siguro yung basag uso pa bang pocketbook ron? Mga comics, wala na.
no? Invest diha sa mga Christian books para makadungog ka sa pulong sa Ginoo. That's one way of hearing the word of God. Hello. Sa unsa pa man mga igsoon, by attending worship services. Amen? Muna nga dili na to pakyason ang simba. Igsoon dili na to ibaylo sa laag, dili na to ibaylo sa parties. Makakaon siguro ta kung madto ta og party, makakalaag ta, makakaon siguro ta, pero kung madto kag simbahan, mas makakaon ka mga igsoon sa pulong sa Ginoo. Usa pa may pamaagi nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo by getting involved in training. Amen? No naatay mga training every Sunday sa hapon, doon natay training, apil anak mga igsoon. It is one way of hearing the word of God. Hello? Ingay mahang tapad, apil na lagi. Ayaw nag-absent. Tiwasa na na. Amen? Cell groups. Apil. Amen? Abi ninyo mga igsoon, kung naaman tay mga grupo nga apilan, ang pinakanindot nga grupo nga atong apilan kanang cell group. Ngano man makadasig sa tua, makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Amen? No? Mo encourage sa tua sa pulong sa Ginoo. Doon ako'y pangutana karong gabi una, how many of you karong gabi una wants to hear His words? Amen. Ganahan gyud kay ta mga igsoon. Amen. Pero daghan kayong kahigayunan nga napakyas ta imbis makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Kung dunay pagsulay, dunay giagian, mas maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Abi niyo mga igsoon, katong mga tawo nga dagkog pagkinahanglan, daghag mga giagian, usahay maopay dili ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Dagko og mga problema, usahay maopay ka ng mulayo sa pulong sa Ginoo. Imbis kung doon na kay problema, doon na kay pagkinahanglan, doon na kay kanang giagian mga igsoon, mas muduol no unta sa pulong sa Ginoo. Amen? Kasagara, Brad, wala lagi ka sa cell group, Brad. Grabe, Brad, kanang dako kay ko problema. Munang wala ko kasimba. Grabe, wala ko ka-appeal cell group, Brad, kay kanang grabe gid akong problema gyud. Kung grabe imong problema mga igsoon, dapat sayo ka sa simbahan. Kung grabe imong problema, dapat naa ka sa cell group. Amen? Ingon ana ang gusto sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo is the lamp unto my feet and a light unto my path. Sa Psalms. Kabalo ba ka nga ang kinabuhi nga wala ang pulong sa Ginoo, ngit-ngit. Amen? Kaya ingon ang Bible, the Word of God, His words, is a lamp suga unto my feet and a light unto my path. Agiana na to. Kung brown out, unsa may mahitabo kung brown out? Ngit-ngit. Amen? Kung maglakaw-lakaw ka sa ngit-ngit, unsa may kasagara mahitabo sa imuha? Mabangga ka, mapandol ka, matumba ka. Ngano man, ngit-ngit man. Hello? Inana pod ang kinabuhi nga walay pulong sa Ginoo. Pero kung naa ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, mga igsoon, dunay hayag sa imuhang dalan. Dunay lamparahan, dunay suga sa imong mga tiil, suga sa imuhang dalan. Nga naman, maunay mugiyan nimo mga igsoon. Amen? It is our strength, ang pulong sa Ginoo. Sa Psalms 119 verse 28, nagaingon ang pulong sa Ginoo, my soul is weary with sorrow. Gikapoy na akong kalag. Ingon si David, gikapoy akong kalag. No? Strengthen me according to your word. Una ihang pag-ampo. Ang pulong sa Ginoo, mauna ang atoang kusog. Amen? Desire ni David is, in sa Lord, never put your word of truth away from my mouth. Makalikay ka sa sala, mga igsoon, kung naa ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Kaya nga ng Bible, sa Psalms 119, verse 11, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Dili ka, makalikay ka sa sala kung ang pulong sa Ginoo naa sa imong kinabuhi.
Kabalo ba ka mga igsoon, kining Psalms 119 mao ni ang unsa man, pinakataas nga chapter sa Bible. Tama ba ko? 170 kapin, 173 verses yata, pinakataas. Kabalo ka, unsay pinakagisgutan sa pinakataas nga chapter sa pulong sa Ginoo sa Bible, mahitungod sa Word of God. Sa pulong sa Ginoo. Number 1, unsa to? In order for us to build our lives diha sa strong na foundation, number 1, hear His words. Ikaduha, obey His words. Come on, say it with me. Obey. Obey His words. Si Ginoong Jesus, mga igsoon, nagdasig sa atoa. Oh? He doesn't stop there. Si Jesus, wala lang siya minghunong, nga mingingon siya nga, paminawa ako ang pulong. Paminawa ang ako ang pulong. But unsay sunod nga gingon ni Jesus, He goes on to say that you must act upon His words. Amen? Dili lang day taman nga nakadungog ta. We are not just hearers of the Word of God, but we are also doers sa pulong sa Ginoo. Hello? Amen? If you are going to build on a solid foundation, you must actually do what Jesus wants you to do. Hearing His words is not enough. Dili lang diha natapos mga igsoon. Pwede man ta makadungog lang sa pulong sa Ginoo, parehas karon nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Pero pwede kayo inigawas na to iniguli na to sa tumbalay. Wala lang tay buhaton. Pwede kaayo. Pero si Jesus, nagdasig sa atoa karong gabi una, not just to hear His words, but to obey His words. Amen? You are building your life on His words only as you obey them. Obey them. In James chapter 1, verses 22, nagsugod mga igsoon, akong basahon ang pulong sa Ginoo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinoon tumana kini. Say amen. Ang mamati sa iyang pulong, apan dili magtuman niini, maunsa daw? Mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga itsura, makasudong siya sa iyang kaugalingon, apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, nga naghatag og kagawasan sa mga tawo ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Ang pinaka-the best nga illustration ani mga igsoon, nga kasagara na to kitang tanan na atay samin sa balay. Kisay walay samin. Kasagara naagi tay samin. Unsa may purpose sa samin? Aron makita nato ato ang kaugalingon. Ang usa kuno ka tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, nya wala nagtuman niini. Ingon ani ang illustration mga igsoon. Sama nga nagtan-aw ka sa samin, dayon pagtan-aw nimo naay hugaw sa imuhang nawong. Nakakita ka sa imong nawong nga naay hugaw. Tapos wala lang kay gibuhat. Ingon ana mga igsoon. Kita kasi mong kaugalingon sa samin, dayon wala lang kay gibuhat. Bisag naay klaro kay nga hugaw sa imuhang nawong. Sama ra pud na mga igsoon sa usa ka tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, apan wala nagtuman niini. You can hear all Jesus' words, but if you don't do what He says, you are not building on the right foundation. Gusto ba ta nga ato ang kinabuhi matukod diha sa sakto nga pundasyon? Amen? Unsay una nga atong buhaton mga igsoon? Hear His words, o ikaduha, obey His words. It is our love that pushes us to obey His words. Muna karong gabi una mga igsoon, sama sa kong gingon, dili lang ta
hearers of the word but doers ta. O karong gabi una, gusto sa Ginoo to make that commitment nga Lord, kung makadungog ko sa imong pulong, dili lang ko taman mamati apan duna ko'y commitment karong gabi una sa pagsugot niini. Okay ba na mga igsoon? No? Ang pulong sa Ginoo. Obedience to Christ does not mean you are exempted sa ulan. Sama sa gingon sa verse ganina, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha, ang mga suba, ang mga hangin, mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay asa natukod man diha sa bato. Let me tell you this mga igsoon ko diha sa Ginoo. Kung duna kay problema, duna kay pagkinahanglan, dunay kalisod sa imuhang kinabuhi, dunay mga bagyo sa imuhang kinabuhi, wala ka nag-ihinusara. Amen? Lingi ay imuhang tapad. Mas grabe lang iyaha. No? Wala ka nag-inusara mga igsoon, kauban na to ang Ginoo. Daghag problema, nasakitan kaayo ka, sakitan siguro ka mga igsoon, dunay mga bagyo sa imong kinabuhi. No? Siguro nagbulag mo sa imong uyab. Ingay mo hang tapad murag ikaw lagi na. Bitaw. Dayon, dikahay naman ko ba, dunay usa ka tawo ana sa nga, te, papalita ko og mineral water, dibe? Tagpila man ite. Sa tagpiso ra na dong. Sa pila gani ni? 15. Tagpiso ra na dong. Barato hagodan ite. Ana dayon ana maligya. Sukad nga nagbulag mi dong, wala na ko nagmahal. Bitaw. Mingon siguro ka mga igsoon nga grabe na kay imong problema, grabe na imong pagsulay. Daghan kag tentasyon sa imong kinabuhi. Mingon ang yawa sa imong dili nimo na kaya, pero sultian ti ka karong gabi una, kaya nimo na mga igsoon. Kay ingon ang Bible 1 Corinthians chapter 10 verse 13, ingon siya, God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Dili katagaan sa Ginoo og kanang pagsulay nga dili nimo makaya. Kaya nimo na. Ang yawa lang magsigi og hunghong sa imuha, magsigig istorya sa imuha nga dili nimo na kaya. Pero kabalo ka mga igsoon, karong gabi una gidasig ta sa pulong sa Ginoo nga ang ato aradyong paminawon nga tingog ang pulong ra gyud sa Ginoo. Kay numdum mo atong istorya sa baki mga igsoon, samtang naglumba na sila na may baki nga niwang kaayo nga ning apil. Siguro uban kabalo na. Apil sa mga igsoon ay hang kontra, grabe mga dagko kay glawas, stretching na sila. Pag go, akusog kayo og ambak to mga dagko kay glawas nga baki. Ang nabilin katong niwang kaayo, hinay ra jud sa ambak. Pagabot sa finish line, na may pasaka din, daghang kay mga tawo, murag ingon ani ba, daghang kay mga tawo. Pagsaka sa mga dagko kay glawas, ambak hapit na sila sa finish line. Syagit din ang mga tawo ug mga negatibo nga mga pulong, dili nimo na kaya. Mga bugo mo, mga tanga mo, mga dagko mo, mga lawas, mga gagmay, mga utok. Na-discourage sila mga igsoon, silang nadunggan. Ang ilang gibuhat, ning undang sila. Kisa lang may nabilin. Katong niwang kay nga baki. Samtang padayon siya, parehas ragapon, finish line. Daghang kay mga tawo din, nagstorya sila mga negatibo nga pulong. Wangki kay ka, gamay kay ka, di mo na kaya, dili ka kalahos. Pero ning padayon ragid siya mga igsoon. Padayon ragid sa. Hangtod siya ming daog. Pagkahuman kay siya may daog, interview din siya. Sir, unsa man imong sikreto nga kanang ikaw may daog? Ana dayon tong niwang kay nga baki. Ha? Imong sikreto ba nga dagko kay imong kontra ni ikaw gamay kay ka, ikaw may daog? Ha? Bungol day siya mga igsoon. Muna nga bisan pa og unsaon og istorya og negatibo nga pulong sa iya ha, dili yun niya madunggan. Now, ingon ani pod sa ato ang kinabuhi, bisan pag unsay ibato sa yawa ang negatibo nga pulong sa imuha. Doon na kay pagkinanglan, mingon ang yawa, di nimo na kaya. Mapobre ka, maglisod ka sa atong istorya. Ha? Amen? Mingon ang yawa, di ka kalampos, di ka kakumpleto sa imong 12. Ha? Ang atong paminawon mga igsoon ang pulong ra gyud sa Ginoo. Amen? Atong palakpakan kusog ang Ginoo.
Thank you, Lord. Christian life, ang ato ang Kristohanon niya kinabuhi, is not all sunny days. Kana bang hayahay ra kaayo. Dili bud pasabot nga kung Kristohano na ka, exempted na ka sa problema, exempted na ka sa pagsulay, apil gid na mga igsoon na ay mga bagyo, nganuman mga igsoon. Kasagara ang balay tukuron kung maayo ang panahon. Amen? Anybody can build a house that will stand firm when the sun is shining and the wind is still. Kana bang maayo ra ang panahon ba? Kasagara, kung magtukod og building or magtukod og balay, tukuron gyud na sa maayo kaayo ang panahon. Ting-init, tama? Wala ka kakita og bisag bagyo, nagmasa diha sa gawas, nagbuhos, naghimo og kanang sana mating, naghimo og kanang puste, bisag kusog king ulan. Kasagara buhaton ang balay or ang usa ka structure, ang usa ka building sa ting-init, sa maayo ang panahon when the wind is still and the sun is shining. Amen? But kabalo ba ka mga igsoon? It is the storm that reveals the strength of your foundation. Amen? Kung walay bagyo, dili makit-an ang kalig-on anang buildinga. Mo nga salamat Lord kung dunay problema. Amen? Salamat Lord dunay bagyo. Excited ba ka kung dunay bagyo sa imong kinabuhi? Gamay ra kay amen. Yan ang mga igsoon, kay diha matestingan ang imuhang pagtuo sa Ginoo. Diha makit-an, it is the storm that reveals the strength of your foundation. Kung unsa kalig-on ang pundasyon sa imong kinabuhi. Or basin mahadlok tag bagyo, kay kabaluta nga dili lig-on ato ang gitindugan. Talidsik ra, gamay rang hangin, dali ra kay ta matumba. Wala lang gani kay bugas, mundang naka-observe sa Ginoo. Wala lang kay pambayad sa eskwelahan, wala lang kay plite. Kabalo ba ka mga igsoon, temporaryo ra na. Amen? Ang Ginoo motagbo sa atong mga pagkinahanglan. Sama ni David ba, ingon siya nga, sukad sa akong pagkabata, karon idad-idaran ako, ingon siya, I have never seen a righteous forsaken. Wala kuno siya nakakita og anak sa Ginoo nga gipasagdan sa Ginoo. Kitang tanan palangga ta sa Ginoo. Ang Ginoo nagtan-aw sa atoa. Dunay usa ka in 1992 dunay bagyo sa South Florida mga igsoon nga grabe gyud ang paghuman sa bagyo atong lugar dito sa USA kanang mura jud og marawi ang lugar kanang bungkag gyud tanan ba as in bungkag gyud bagyo pero dunalay usa ka balay nga nagbarog o gi-interview siya mga igsoon. Gi-interview siya, reporter asked the homeowner why his house had not been blown away. Unsa iyang tubag mga igsoon, I built this house myself. I also built it according to the Florida State Building Code. In other words, ming-follow siya sa standard sa pagtukod. Di ba naman ta siguro yung mga engineers dire na ay kanang basihan, dunay code, dunay standard nga gikwinta naman gud na daan mga igsoon. No, gikwinta na daan nga kining building nga makabarog ni siya kung dunay bagyo. Pero kung substandard, kung dili standard, mo nang matumbag yun. Pero ingon siya, I built it according to the Florida State Building Code. When the code called for 2x6 nga roof trusses, nigamit gid siya og sakto. No? I was told that a house built according to the code could withstand a hurricane, and it did.
ning barog yun. Wala gyud napakyas ang iyang expectation mga igsoon. Mao na nga kung dunay personal nga storms maabot sa imong kinabuhi, daghan kay mga kinabuhi maguba, ma-destroyed mga igsoon, mauto ka sa garang mga kinabuhi nga wala natukod sa foundation sa pulong sa Ginoo. But if you construct your life according to Christ's standard, you will not be disappointed mga igsoon. Usahay mawadaan siguro tag minahal sa kinabuhi, naglisod siguro ta, makaingon siguro ka og me against the world, gubot ang pamuyo, walay kalinaw, puno sa pagkinahanglan, pero kabalo ka mga igsoon, ang pulong sa Ginoo maoy atong kusog. Amen? Palakpakan natong kusog ang Ginoo. I-focus jud imong una-huna imuhang mata diha sa Ginoo mga igsoon. Kung doon na may bagyo, kana bang nakaset na bitaw atong mind, atong huna-huna, nga bisan og dunay mga problema pagsulay sa ato ang kinabuhi, dili kita mo biya sa Ginoo. Nabitaw to'y kanta, bisag kusukusuhon sa mga problema, muagig kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Dios, may kadaugan ako. Amen? Bisag kusukusuhon ka sa problema, diha kang Ginoong Hesus, doon na tayo kadaugan. Amen? Do not build your life on wrong foundation. If you hear His words and not doing it, you are starting to build your life on wrong foundation, mga igsoon. And I want to conclude this message karong gabi una. Encourage ta mo karong gabi una mga igsoon. All the time nga imong gihatag imong kinabuhi diha sa Ginoo. Makita nimo ang kalainan sa imong kinabuhi nga natukod diha sa right and strong foundation. Unsa toy buhaton nato? Hear His words ug dili lang taman nga makadungog lang ta sa pulong sa Ginoo. Unsa natong buhaton? I-obey nato, sugto nato ang pulong sa Ginoo in order for us nga makabaton ta og strong and right foundation sa atong kinabuhi. Storms will come and go, problems and hardships will come and go, temptations will come and go, pagkinahanglan will come and go, testings will come and go, discouragement will come and go, but if you have built your life on the foundation of Christ, you have nothing to fear. Palakpakan daw na itong kusog ang Ginoo, mga igsoon. Muna nga, ayaw kalimot, dili lang taman di ay nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Pwede ka ayo, daghang kay mga higayon nga makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Minaw lang ta. Pero gusto sa Ginoo, nga doon na tayo buhaton. Sugto na to ang pulong sa Ginoo. Sugto nato unsay atong nadunggan. Sugto nato unsay nadawat nato gikan sa pulong sa Ginoo. Amen? Okay, let's bow down our heads. Let's pray. Lord, we just want to thank you, Lord God, for tonight. Salamat kay Lord sa imong presence, Ginoo, sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong pagdasig kanamo, Lord. Bisan pa man sa kanunay na namo badunggan nga bersikulo sa imong pulong, Lord. Pero sa gihapon, nagdala kini Ginoo og pagdasig kanamo sa dihang madunggan namo, Lord. Ug karong gabi una, Lord, nadawat namo nga dili lang mitaman Ginoo nga maminaw sa imong pulong, Lord, kundi amo kining sugton, amo kining buhaton ang mga nadunggan namo, ang mga nadawat namo, ang mga nabasahan namo sa Bible, Lord, among i-aplikar sa among kinabuhi, among i-apply sa among kinabuhi. Karong gabi na, Lord, pasayloa kaayo mi Ginoo. Kung daghan kaayong higayon sa among kinabuhi, na igo rami nakadungog, igo rami naminaw, pero wala mi gibuhat, Lord. We just ask for forgiveness, Ginoo, karong gabi na. Pasayloa mi, Lord. And right now, buhaton mo himo mig commitment, Lord, nga unsay among madunggan sa imong pulong, dili lang mi taman nga maminaw, dili lang mi taman nga nakadungog, kundi amo kining sugton, Lord. Amo kining buhaton, amo ning apply sa among kinabuhi. We honor you and we worship you.
We love you, Lord. Thank you for your word, Lord, karong gabi una. Thank you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Manindog tang tanan. Usahay, very funny and very ironic. Maayo kay ta mo post og mga bersikulo sa Facebook. Maayo kay ta mo post og mga encouragement. Pero kutob ra dayto sa post, no? Wala day ang kinabuhi, wala day nakita. May simple lang kaayo, duha lang ka punto. Hear the word of God and obey. Usay kutob lang ta sa hear or read the Bible. Wala nakita sa to ang kinabuhi. Wala nakita ang word of God sa to ang kinabuhi. Oh. Kinsay na ministeryohan sa pulong sa Ginoo tonight. Amen. No? Tonight we hear the word of God and let's obey. Amen. Mugawas sa dinhi sa tigumanan human ang pagsimba natog Domingo. Importante, ang pinaka-importante kaayo is that mugawas sa nga nausab. No, nausab. Kana bang dili lang gyapon ta pareha kagahapon, like ato ni aging simana mo lang gihapon ta. Kunili, matag Domingo nga nagsimba ta, nagsigitag kausab. Di ba maayo kaayo na? No, lingi daw na imong tapadog na usab na ba na? Ang dagway. No mo, probably mo lang siguro gihapon ang dagway, ang nawong or nagkagwapa or nagkagwapo salamat sa Ginoo. But ang importante ang pundasyon sa kinabuhi. Amen? Kay for sure maabot gid ang bagyo. Abot gani si Paulo, no? Paulo ba ngalan sa bagyo ron? No? Kumusta man imong balay? Nara? Wala nang lupad ang mga sin o mga unsa ba din ha? No, karong this past few days, daghang dito dapat sa Sibugay, daghang kayo nalunop, mga landslide, nga na-stranded, basin ikaw naka-experience, basin na-stranded ka, daghang mga natumba nga mga kahoy because ning abot ang bagyo. Sa atong kinabuhi, doon na po'y bagyo. Oh? Santang ato ido ko atong ulo, probably nagsinati siro kag bagyo sa imong kinabuhi karon. Wala o kabaloon sa imuhang struggles, mga problema, mga bagyo sa pagsulay, sa mga pag-uyog, sa imong pagtuo diha sa Ginoo. It's the testing of your faith, the testing of the foundation sa imuhang kinabuhi diha sa Ginoo. Siguro igo ra gyud ka naabot diri sa church. Sa daghang mga pagsulay nga ning imuhang gi-experience karon. Hapit na gyud katumbahon, hapit na gyud na lumos sa baha sa mga pagsulay. Samtang imong ipiyong imong mata, malandong lang ta kadali. Kumusta naman ang foundation sa imong kinabuhi? Kumusta naman? Ligon ba? Makasalig ba ka nga sa di kung dunay bagyo nga moabot? It will stand the test of time? Or dali ra kaayo nga matumpag? The Word of God is the solid foundation. Kung nagsinati ka og bagyo, pagsulay, doon na ba'y mga pagkinahanglan sa imong kinabuhi? While everybody is closing their eyes, pataas imong kamot, pag-surrender diha sa Ginoo. Pagpaubos sa imong kaugalingon, acknowledging the Lord. Lord, I am so weak. I need you, Lord. This foundation, Ginoo, na akong gitukod sa ako ang kinabuhi. Gisulayan karon, Ginoo. I need your strength. If this is your prayer, Lord, I need your strength.
Liguna ko, Ginoo. Doon na siguro yung mga temptasyon. Doon na siguro yung mga persecution nga nahimo kang Kristohanon. Pangayo asa Ginoo nga ligunon ka karong gabi una. That foundation sa imong kinabuhi will be founded on the Word of God. Diha sa pulong sa Ginoo, daghan siyang mga saad. Kupti ka ng saad nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Ginoo, I pray sa tanan nagpataas sa iyang kamot, Ginoo. Ikaw ang nasayod sa ilang mga kinabuhi right now, Lord. Ako nag-ampo, Ginoo. Unsa man nga bagyo nag-abot sa ilang kinabuhi karon, mga pagsulay, mga lunop baka Ginoo, hapit na baka na lumos sa mga problema. Lord, I pray, imong pulong maglig-on kanila, Ginoo. Imong pahinumdumi sila sa imong saad, Lord. Pahinumdumi sila sa imong saad, sa imong pulong, Lord God. Sa matag-usan nila ka kinabuhi, Ginoo. And that, Lord, mo stand sila, mo barug sila, Ginoo. Nga lig-on, mo barug sila, Ginoo. Nga dili matumpag. Panalangin niya ako mga ekson karong gabi una, Lord. Mahimo makabaton sila testimonyo, Ginoo. Gikan aning mga pagsulay nga ikaw ang kalig-on, ikaw Ginoo ang kadaugan nga ilang gisinati sa ilang kinabuhi, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Kaman simbaha ang Ginoo, Igsoon. Lord, we will build our foundation upon the rock. Ikaw, Ginoong Jesus. Ikaw, Ginoong Jesus. Ikaw ang lig-on nga patukuranan, ang imong pulong, O Dios. Dili mo pakyas, Ginoo. Lord, mahanaw man ang langit ug ang yuta apan imong pulong magpabilin, Ginoo. Thank you for your word, Lord. Thank you for your word, Lord Jesus. I lift my hands to believe again. Come on, lift up your hands. You are my refuge. You are my strength. As I pour out my heart, I remember you are faithful. Just worship the Lord. I lift my hands. I lift my hands to believe. Lord, we believe in your word, Lord. As I pour out my heart, I remember you are faithful, God, forever. Come on, let faith arise. Let faith. Come on, let faith arise. Open my eyes. Open my eyes. Let faith arise. Let faith arise. Open my eyes. Open my. I lift my hands to believe. Come on, believe again on the word of God. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my I remember you are faithful. The Lord is so faithful forever. Come on. Yes, Lord, you are faithful. You
God, we build our house, Ginoo. We build our lives, Lord God, diha kanimo, Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Pasalamati ang Diyos tonight, Igsoon. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen. Maglingkod